Good day, everyone. I am Natalie Nicole Villamel, and today I will introduce you what is flowchart. A flowchart in programming is a visual representation of the step or processes involved in solving a problem or completing a task. It uses different shapes and symbols to represent various operations, decisions, and flows in a program. Flowchart help programmers understand the sequence of actions that need to be taken and allow for easier planning, problem solving, and debugging. Ang flowchart sa programming kay usa ka visual nga representasyon sa mga lakang o proseso nga apil sa pagsulbad sa usa ka problema o pagtuman sa usa ka buluhaton. Gigamit niini ang lain-laing nga porma o symbol aron ipakita ang mga operations, decisions ug agos sa program. Ang flowchart is makatabang sa mga programmers aron masabtan ang sunod-sunod nga mga lihok nga kinahanglan buhaton ug mapadali sa pagplano, pagsulbad sa problema ug pagdebug. Here are some common symbols used in flowchart. Oval. Ang oval is nagrepresentar sa pagsugod o pagtapos sa proseso. Ang rectangle is gigamit aron ipakita ang usa ka proseso o operasyon. Ang diamond is nagrepresentar sa usa ka decision o conditional nga operasyon. Ang arrow is nagpasabot is agos sa control o sa sunod-sunod nga pag-execute sa mga lakang. Kini is nag-guide kung unsa ang sunod nga buhaton sa process. Flowchart for computer programming algorithm. A flowchart for computer programming or an algorithm is a graphical representation that helps visualize the logical sequence of steps required to solve a problem or execute a specific task in a program. It breaks down the process of a problem into smaller, manageable steps, which makes understanding, designing, and debugging the algorithm easier. Ang flowchart is para sa computer programming o algorithm kay usa ka graphical nga representation nga makatabang sa pagtan-aw sa lohikal nga sunod-sunod nga mga lakang nga kinahanglan aron masulbad ang usa ka problema o buhaton ang usa ka piho nga buluhatonon sa usa ka program. Kini is magbahin sa proseso sa programming ngadto sa mas gamay ug mas dali nga mga lakang nga magpahimo sa pagsabot, pagdisenyo o pagdebug sa algorithm nga mga sayon. Key components of a flowchart. Naa diri ang start, end, mao ang oval. The flowchart begins and ends with oval. The start indicates the beginning of the algorithm, and the end is marked the termination of the algorithm. Ang flowchart is magsunod og magtapos gamit ang mga oval. Ang start nga oval is nagpasabot sa pagsugod sa algorithm, samtang ang end nga oval is nagtimaan sa paghuman sa algorithm. Ang ikaduha is process. Mao ang rectangle. So this shape is used for operations or actions that the algorithm performs, such as calculations or assignments. For example, setting a variable value or adding two numbers. Pasabot ang porma nga rectangle is gigamit para sa mga operation o action nga buhaton sa algorithm sama sa mga kalkulasyon o mga asignasyon. Pananglitan, pag-set sa value sa usa ka variable o magdugang sa duha ka numero. Ang ikatulo is decision, mao ang diamond. A diamond represents a decision point in the algorithm. At this point, the flowchart will branch based on a condition
naa diri ang yes, no, or true, or false. For example, a decision might ask, is the number greater than 0? Ang decision is mao ang diamond. Ang diamond is nagrepresentar sa usa ka punto sa decision sa algorithm. Sa niini nga punto, ang flowchart is mag-branch based sa usa ka conditions nga oo, dili, o tinuod, or bale. For example, ang usa ka decision mahimong magpangutana. Mas dako ba ang numero kaysa sa 0? Ang ikaapat is input and output. Mao ang parallelogram. This symbol represents actions where data is input into the program or output from the program. For example, reading user input or displaying a message to the user. Ang parallelogram is simbolo nga nagrepresentar sa mga action diin ang datos ipasulod sa programa o ipagawas gikan sa programa. Pananglitan, pagbasa sa input gikan sa user o pagpakita sa mensahe sa user. Ang pinaka-last is arrow, which is ang flow line. Arrows indicate the flow of control, showing the direction the algorithm takes as it moves from one step to the next. Ang mga arrow is nagpasabot sa agos sa control nga nagpakita sa direksyon nga gikuha sa algorithm samtang naglihok gikan sa usa ka laka ngadto sa sunod. The next page is basic symbol of flowchart. So diri is makita nato ang mga symbol og mga names and marks sa ilahang symbol. Pinakauna is the terminator symbol. Marks the starting or ending point of the system. It usually contains the word start or end. Ikaduha is action or process symbol. A rectangle can represent a single step, add 2 cups of flour, or an entire sub-process, make bread, within a larger process. Ikatulo is input-output symbol. So, ang input-output symbol is nag-represent materials or information entering or leaving the system such as customer order, which is ang input, or a product, which is ang output. Sunod is arrow. A line is a connector that shows relationship between the representative shapes. Sunod is decision symbol. A decision or branching point, lines representing different decisions emerge from different point of the diamond. Ang connector symbol is nag-indicate that the flow continues where a matching symbol in containing the same letter has been placed. Sa sunod na page is naghatag ko og pictures sa flowchart. So let's visualize our current process and build our first flowchart. So first is add the first step using an oval like this. So sa ako ang na-explain ganina, ang oval mao ang pinakauna na process. Kaduha is add next step using rectangle. So unsa to, ang rectangle is mao ang represent action or process. Sunod is use diamond for decision point. So magamit ka og diamond kung nasa decision symbol or nagrepresent siya sa decision merge from different point of the diamond. So ikatupat is add step as needed. Kalima is use an oval for the last steps of the process. So mao ni siya ang example sa paghimo sa flowchart.
Related diagram used in computer software include the Unified Modeling Language (UML). Can be used for several purposes in software development and system design. Unified Modeling Language kay magamit para sa daghang mga tuyo sa software development o system design. Kini is usa ka standard nga pamaagi sa pag-describe, pagplano o pag-model sa mga sistema o software gamit ang mga diagram. Ang UML is makatabang sa pag-ila sa mga requirements, pagplano sa architecture sa system o pagprepresentar sa interaction sa mga component o bahin sa software. Ikaduha is Nazi Schneiderman diagram. Is a graphical representation used to visual describe the structure and flow on algorithm. Ang NSD kay usa ka graphical representation nga gigamit aron ipakita ang struktura or agos sa usa ka algorithm. Kini usa ka klase nga diagram nga nagrepresentar sa mga steps sa algorithm sa usa ka pamaagi nga dali masabtan. Ang NSD is makatabang sa pag-visualize sa sequence sa mga actions o mga decision nga buhaton sa algorithm gamit ang mga block o connectors nga nagpasabot sa flow. Flowchart is a visual programming tool used for designing algorithm and representing processes in highly structured and easy to follow format. Ang Flowchart kay usa ka visual programming tool nga gigamit sa pagdisenyo sa mga algorithm o sa pagpresentar sa mga proseso sa usa ka highly structured ug sayon sundon nga porma. Kini nga tool is makatabang sa paghatag og limpyo og organisadong pagtan-aw sa mga kalihukan sa usa ka sistema o algorithm. Ikaduha is Nazi Schneiderman diagram. Is a graphical representation used to visual describe the structure and flow on algorithm. Ang NSD kay usa ka graphical representation nga gigamit aron ipakita ang struktura or agos sa usa ka algorithm. Kini usa ka klase nga diagram nga nagrepresentar sa mga steps sa algorithm sa usa ka pamaagi nga dali masabtan. Ang NSD is makatabang sa pag-visualize sa sequence sa mga actions o mga decision nga buhaton sa algorithm gamit ang mga block o connectors nga nagpasabot sa flow. Flowchart is a visual programming tool used for designing algorithm and representing processes in highly structured and easy to follow format. Ang Flowchart kay usa ka visual programming tool nga gigamit sa pagdisenyo sa mga algorithm o sa pagpresentar sa mga proseso sa usa ka highly structured ug sayon sundon nga porma. Kini nga tool is makatabang sa paghatag og limpyo og organisadong pagtan-aw sa mga kalihukan sa usa ka sistema o algorithm. How to plan a basic flowchart. Pinakauna is define your purpose and scope. Is a guideline often used in a various contexts, especially in project planning, writing, or problem solving. It refers to the importance of clearly identifying why you are doing something and what is included or excluded in your work or project. Define your purpose and scope is usa ka giya nga kasagaran gamiton sa lain-laing mga konteksto, labi na sa mga project planning, pagsulat o pag-problem solving. Kini is nagpasabot sa kinahangdunan sa klaro nga pag-ila kung ngano nga buhaton nimo ang usa ka butang o unsa nga ang apil o dili apil sa imong trabaho o proyekto. Ang pag-set sa purpose is makatabang sa pag-focus sa imong goal, samtang ang pag-define sa scope is makatabang sa paglimita sa mga butang nga kinahanglan buhaton o sa pag-avoid sa mga butang nga wala sa plano. Ikaduha is identify the task and
Chronological order means to organize and list the tasks or actions you need to complete in the order in which they should be done based on time. In other words, you need to arrange them from the start to end, first things first, then follow with the next steps in a logical sequence. So, ang identify the task and chronological order is nagpasabot sa pag-organize o paglista sa mga task o action nga kinahanglan buhaton based sa husto nga pagkasunod-sunod sa oras. In other word, ang identify the task and chronological is kinahanglan nimo nga ayuhon sila gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Ang mga butang nga una buhaton unya ang sunod nga mga laka nga magsunod sa logical nga sequence. Kini is makatabang sa pagplano o pagsiguro nga maghimo ka sa mga task sa husto nga panahon og dili malimtan ang mga importante nga mga laka. Ikaapat is organize them by type and corresponding shape. Suggest grouping items or tasks based on their categories and the specific shape that represent them. This approach is often used in diagrams, charts, or design tasks where different types of elements are visually represented by different shape. Pasabot ani is organize them and type corresponding shape is nagpasabot sa paggrupo sa mga item o task based sa lahang kategorya o type. And sa specificong shape is nagrepresentar kini kanila. Kini nga pamaagi is kasagaran gamiton sa mga diagram, chart o design task diin ang mga lain-laing klase sa elements ipakita gamit ang lain nga mga forma o shapes. Pananglitan, sa usa ka flowchart, ang mga proseso mahimo representahan gamit ang mga rectangles samtang ang mga decision point mahimong gamiton og diamond. Kini is nagtambag sa pag-organize sa impormasyon o sa paghatag og klaro nga visual nga pagtan-aw sa mga relasyon o kalainan sa mga elemento. Draw your chart. Create or illustrate a chart that visually represent data, information, or a process. The chart could be in the form of a flowchart, bar chart, pie chart, line chart, or any other graphical representation depending on the context. Draw your flowchart kung bar chart. Maayo kini gamiton sa pag-compare sa mga kantidad sa laing-laing kategorya. Ang pie chart is ideal kini alang sa pagpakita sa mga proporsyon o porsyento sa usa ka tibuok. Ang line chart naman is magamit kini sa pagpakita sa mga trend o pagbag-o sa panahon. Ang other chart is depende sa imong panginahanglan, adunay usab mga scatter plots, histograms o guban pang mga klase sa chart. Flowchart tips. Use standard flowchart symbol. Keep it simple. Maintain clear and consistent layout. Then, avoid unnecessary complexity. Then, use descriptive labels and check for logical flow. Test with examples. Use colors and style. Optional ni siya. Then, start with a high-level view. Then, review and confirm. Program flowchart. A program flowchart is a diagrammatic representation of the logic and flow of a program or algorithm. It visualizes, illustrates how a program will execute step by step by showing the sequence of operations, decision-making points, loops, and interactions between different components. Program flowchart I use in programming and software development to plan, analyze, design, and debugging algorithm or a code. Ang program flowchart is usa ka
diagram nga nagpakita sa lohika o dagan sa usa ka program o algorithm. Kini is nag-illustrate kung giunsa pag-execute ang usa ka programa o hakbang-hakbang pinaagi sa pagpakita sa sunod-sunod nga mga operasyon, mga punto sa pagdesisyon, mga loop ug mga interaction sa lain-laing mga bahin sa programa. System flowchart. A system flowchart is a type of a diagram that represents the overall flow of data, processes, or operations within a system. It is used to visually depict how different components of a system interact with one another, showing the flow of the information or control through various stages of a process. System flowcharts are particularly used for understanding complex systems and can be used in a variety of fields, including computing programming, system analysis, business operations, and more. Ang system flowchart is usa ka klase nga diagram nga nagrepresentar sa tibok agos sa data, mga proseso o mga operasyon sulod sa usa ka sistema. Gamit kini aron ipakita kung giunsa ang interaction sa mga lain-laing mga component sa sistema o ipakita ang mga agos sa information o control pinaagi sa lain mga yugto sa process. Ang system flowchart is useful sa pagsabot sa mga komplikadong sistema o paggamit kini sa daghang mga langan sama sa computer programming, system analysis, business operations o guban pa. Algorithm. An algorithm is a step-by-step procedure or set of rules designed to perform a task or solve a specific problem. It is a well-defined system approach to achieving a goal, often involving decision-making, repetitions, which is ang loops, and operations on data. Algorithms are fundamental to computer programming and are used to define how programs should be operate. Ang algorithm is usa ka step-by-step nga pamaagi o set sa mga lagda nga gituyo aron maghimog usa ka bulutohaton o masulbad ang usa ka espesipikong problem. Kini is usa ka klaro o systematic pamaagi sa pag-abot sa usa ka tumong nga kasagaran is maglakip sa mga decision, pagbalik-balik, parihaan ng loops o mga operasyon sa data. Ang mga algorithm is importante kayo sa computer programming o gigamit aron maghimo og mga definer sa kung unsaon pag-operate ang mga program. A program is an expression of an idea in any programming language. Programmers start with a general idea of a task for the computer to perform. The problem is fleshed out the outline into a complete, ambiguous, step-by-step procedure for carrying out the task. Such as a procedure is called an algorithm. An algorithm is not as same as program. An algorithm is more like the idea behind the program. Ang usa daw ka programa is usa ka pagpagawas sa usa ka ideya gamit ang bisan unsang programming language. Ang usa ka programmer is magsunod sa usa ka kinatibuk ang ideya bahin sa usa ka buluhatong mga ipahimo sa computer. Ang problema mao ang paghimo sa usa ka klaro o detalyadong plano nga maghatag sa mga way or lakang aron matuman ang buluhaton. Ang plano is gitawag og algorithm. Ang algorithm is dili pareho sa programa. Ang algorithm is mas pareho sa ideya nga nagbarog sa likod sa programa. A program tool or software development tool is a computer program that software developers use to create, debug, maintain, or otherwise support other programs and applications. Ang programming is usa ka solution sa lain-laing mga problema sa atong tinuod nga life. Kung magamit ta og mga epektibong tools sa programming is mas dali og mas epektibo nato masulbad ang atong problema.
mag-code ta og mga instructions aron tuuhan ng computer unsaon pagsulbad sa mga problem. The programming is a solution of different problems of a real life. If efficient programming tools are used, problems are effectively solved. We code some instructions to instruct computer for problem solving. A flowchart is a type of diagram that represent a workflow or process. A flowchart can also be defined as a diagrammatic representation of an algorithm. It's a step-by-step approach to solving a task. A flowchart is a diagram that depicts a process, system, or computer algorithm. Ang flowchart is usa ka klase sa diagram nga nagrepresentar sa usa ka workflow o proseso. Ang flowchart is mahimong ma-define usab nga usa ka diagram nga nagrepresentar sa usa ka algorithm nga usa ka step by step nga pamaagi sa pagsulbad sa usa ka buluhaton. Ang flowchart is usa ka diagram nga nagdepiktar sa usa ka proseso, sistema o computer algorithm. As a visual representation of data flow, flowcharts are useful in writing a program, or algorithm, and explaining it to others or collaborating with them on it. You can use a flowchart to spell out the logic behind a program before ever starting the code, the automated process. So, ang flowchart is magamit kaayo sa pagsulat sa usa ka programa o algorithm o sa pag-explain niini sa uban sa collaborative pod sa uban. Pinaagi sa paggamit sa flowchart is mahimo nimong ipakita ang lohika sa usa ka programa sa wala pa magsugod sa pag-code. Kini is naghatag og klaro nga dalan sa pagplano o pag-organize sa imong mga idea aron mas masabtan nimo og sa uban ang mga laka nga kinahanglan buhaton. Algorithm is stepwise presentation of procedures or program in a simple and phraseless English. It is also a programming tool used by a programmer to develop software. It is a logical representation of program procedures in order to obtain result. So, ang algorithm is usa ka step-by-step nga pagpresentar sa mga pamaagi sa programa gamit ang simple o klarong English nga wala mga komplikadong pahayag. Kini usab is gamit sa programming nga gigamit sa mga programmer aron mag-develop og software. Ang algorithm is usa ka logical nga representasyon sa mga pamaagi sa programa aron makuha ang tininguhang resulta. Thank you everyone for listening, and thank you for your time. And again, I am Natalie Nicole Villamel, and this is a representation about flowchart.